Cebu City ba ni? Pasigarbo probinsya na. Kusganong gi-question ni preventively suspended Cebu City Mayor Michael Rama ang planong pagbalik sa pasigarbo sa Sugbo sa Cebu City Sports Center karong Agosto. Gipunto ni Rama nga nung dinhi sa syudad ipahigayon ang kalihukan nga iya sa probinsya. Apan si Cebu City Acting Vice Mayor Donaldo Dondon Hontiveros nang hunaw kalabot sa maong issue. Decided, and I don't know if it has to go through the council. So it has been decided by the acting mayor, and I'm not sure if it has to go through the council. Kay na may uban executive function la, like na may uban, it has to go through the council, like what we discussed here earlier. Unsaon na to paghatag o incentive si coach. So mauna na ang go through the council, but from what I understand, I think any usage of our sports facility, it's always already with the executive. Giluwatan ni Hontiveros ang maong pamahayag sa iyang pagtambong sa giandam nga dakong presko ni Rama Lunes, Agosto 12. Nakit-an sab nga mitambong si Barangay Captain 𝗍𝗏 kanhi kaatbang ni Rama sa pagkamayor ni atong 2022 elections. Apan ang maong kalihukan imbis nga usa ka preskon nagsilbi nga presentation o update sa mga ongoing projects ni Rama ug iyang mga komentaryo kalabot sa nagkalaing-laing issue sama sa palarong pambansa 2024 ug iyang relasyon tali kang acting mayor Raymond Alvin Garcia. There, what was the statement of Vice Mayor Rama Garcia? In terms of inyong employment, in terms of inyong tao below you, I don't know. Si Rama miluwat sab og pamahayag alang sa iyang mga supporters taliwas sa iyang preventive suspension hangtod karon isip mayor. Supporters, my integrity. Yeah. My heart to serve them unquestionable. Kini si Elaiza Mae Penaranda, alang sa May TV, Cebu. 𝗽𝗴𝗀𝗃𝗃𝗃𝗃